Magnihit ang uwan sa Sugbo ug ubang lugar sa Kabisayan hangtod sa buwan sa Setyembre. Kainit sa panahon, masinati. 5 ka mga lungsod ang apektado sa pag-atake sa army worms. Kamaisan, nangadaot. Mga pulis nga gi-assign sa Apex Security, wala na'y madawat nga cash allowance. Kwarta ibayad diretso sa caterer ug ubang galastuhan sa pag-deploy kanila. Sakop sa probe, gipaak sa vendor nga ilang gibadlong nga namaligya og nag-ali sa sidewalk. Labing dako nga buaya sa Kabisayan gipadait kay overweight. Mayng hapon Sugbo, Kabisayan. Masinati ang kainit sa panahon hangtod sa musunod nga mga buwan tungod sa El Nino. Gibana-bana nga makasinati niini ang pipila kalalawigan sa Kabisayan, lakip na ang Cebu sa dry condition kun menos nga pag-uwan sunod buwan. Ang dagan sa panahon gisundan ni Andrea Patenya. Humana mga pag-uwan-uwan nga hatod ni Bagyong Ineng, nasinati na sa bugbalik ang grabing kainit karon tungod sa nagpadayong moderate El Nino. Nalabuan na ang average maximum temperature for August nga 31.7 degrees Celsius, kay niadtong Domingo ug Lunes miabot na sa 33.5 degrees Celsius ang kainit nga natala sa Pag-asa Mactan Station, diin ang heat index o kainit nga nabati sa lawas miabot og 40 degrees Celsius. Sa outlook sa Pag-asa, posibleng mas mograbe pagyud ang kainit sa umaabot nga buwan kay gipanglantawan nga mo-intensify ngadto sa strong El Nino ang kasamtangang moderate El Nino nga nasinati karon. Yes, ang impacts ng strong El Nino, so unang-una yung below normal or way below normal rainfall ang ma-expecta din sa especially sa Central Visayas, and then yung ating temperature is mas mataas, so we have to take precautionary measures sa sobrang init na panahon. Sa drought or dry spell outlook sa Pag-asa alang sa buwan sa Setyembre, lakip ang Cebu sa mga probinsya nga posibleng makasinati og dry condition. Kauban niini ang Negros Provinces, Biliran, Leyte ug Southern Leyte sa Visayas, Camarines Norte sa Luzon ug Sultan Kudarat, Basilan, Maguindanao, Sulu ug Tawi-Tawi sa Mindanao. Ang dry condition gihulagway nga duha ka sunod-sunod nga buwan nga below normal ang rainfall condition. Sa talaan sa Pag-asa, below normal ang rainfall sa buwan sa July karong tuiga kay 152.1 mm lang ang ilang natala ug wa kaabot sa 203.7 mm nga average rainfall for July. Samtang 148.4 mm ang average rainfall amount for August, apan 114.9 mm pa lang ang ilang natala gikan Agosto 1 hangtod 25 ning tuiga. Wa nay nakitang significant weather system ang Pag-asa sud o duol sa par sa pagkakaron, mao nga gipanglantawan nga magpabiling init ang nahabiling adlaw sa Agosto. Kailangan conserve water tayo, and then kailangan magtipid talaga sa tubig. Then yung init na panahon, we have to wag tayong masyadong mag-stay ng matagal sa labas. Samtang padayon ang pagluwat sa Pag-asa og special weather forecast alang sa mga lalawigan sa Central Visayas karong APEC meetings. Matud pa, luwas nga makalawig alang sa ilang mga tours ang mga delegates kay maayo ang kondisyon sa dagat karong semanaha. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenya. Tungod sa taas-taas nga panahon sa ting-init, 5 na ka mga lungsod lukop lalawigan sa Sugbo ang giatake sa mga army worms. Ang ilang mga kamaisan, nagpadana og insecticides ang provincial agriculturist aron mabatukan ang maong mga peste. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rusit. Sa labing uwahing report nga nadawat sa Provincial Agriculturist Office, 5 na ka mga lungsod ang napektuhan sa pag-atake sa army worm nga naghatag og dakong kadaot sa ilang mga kamaisan sukad niadtong buwan sa Hulyo. Apektado ang mga lungsod sa Oslob, Hinatilan, Santa Fe, Bantayan ug Madridejos. Matud sa pangu sa Provincial Agriculture, nagpadana sila og mga insecticide sa naisgutang mga lugar. 70 liters nga insecticide ang nahatag nila sa lungsod sa Bantayan nga dunay labing dako nga kamaisan, 5 ka litro sab alang sa Madridejos ug Santa Fe, samtang 4 ka litro sa Oslob. Sitwasyon naman basta army worm, if dili siya ma-treated immediately, kuyaw man siya, like ang nahitabo sa Hinatilan gani ang ilang 1 hectare nga
kamaisan in 2 days time nahurot gyud. Base sa pagtuon mudag sa ang mga army worm panahon sa taas nga ting-init, sagad mapektuhan kadtong mga kamaisan nga napo ngadto sa 40 ka adlaw pa lang sukad kini gitanom. Nang hinaot si Sarahena nga ang nahitabo karon kapanalaminan unta sa ubang mga mag-uuma. Kinahanglan gyud ta og kanang naatay insurance coverage kay katong mga areas nga covered lang sila sa atong insurance program, at least doon na sila makuha nga indemnity, no? Pero Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Subling nagkagubot ang mga sakop sa probe ug ang United Small Vendors of Cebu City. Dihang gisikop ang ilang leader atol sa clearing operation kagahapon. Giingong gipaak sa maong leader ang usa ka sakop sa probe dihang dunay nahitabo nga komosyon. Nasundan ang aksyon ni Leslie Caminade Vistil. Gikan sa botan sa probe, naglakaw kini mga sakop sa United Small Vendors of Cebu City paingon sa Police Station 5 kun Carbon Police Station. Ilang panawagan nga buhian ang leader ug kauban nga nasikop sa mga sakop sa probe kagahapon sa hapon atol sa gihimo nga clearing operation sa may South Bus Terminal. Ang managsuong Roselyn ug Rema Fiqueco mao ang gipreso human nakalapas sa city ordinance kay nagpataka og pamaligya sa sidewalk. Si Roselyn kinsa mo'y leader sa grupo giyong namaa kang Julius Abarquez usa sa mga sakop sa probe. Giyong dihang-gihangyo ang magsuong Cueco sa pag-adto silang buhatan aron mag-istorya, nagdumili kini ug nagpunay og yaw-yaw sa dalan. Katarungan ni Roselyn, way igong rason aron dadon sila sa probe kay igo ra kuno silang nanginabuhi. Iyang giangkon nga iyang gipaak si Abarquez kay giyong gituok ang iyang igsuon ug nakuyapan. Di kay katong biyanan ni sukol man to siya nga gusto na ko sitol lang mo diri sa opisina, wala doon diri sa opisina pa kay sitol. Unya ni sukol man siya nga pag siya mo susukol, igakos ako siya. Pagakos namaak man siya mo, ipaak ko dito kung napaktan ko niya. Nya karon di nangalipong nami kay porte daghan nagagunit namo giduot mi nilag maayos ha para ipasakay mi strike karon kani siya kay natuak man kay ningakos man ni siya nagituak siya di ana siya nakuyapan siya mo to pagkakuyap niya nya 5 kabuk gagunit nako pagkakuyap niya nasandik man siya nako naana man siya di para mabuhian ko nga ako siyang masalo kay mo to akong gipaak ang usa pagsalo nako niya nangatumba mi kay wa magyapon ko buhi sa uban ang usara kakamuta ko mo'y nakabuhi. Nagtuo ang grupo sa mga manindahay nga gituyo sa taga-probe nga sikupon si Roselyn aron di makatingog sa ipaygayong executive session sa Cebu City Council karong hapon. Usa ni ka pamaagi para ilang gustong paatrason hadloko ng mga vendors nga unta ni subay ra man sa balaod, ni subay ra sa protocol, ni dangop sa mga opisina, naghando sa mga letter, wa sila ni atubang, may nalang gani na schedule gid mismo sa ato mga councilors, gidungog o gitagaan og tsansa nga maka-explain sila. Ang investigador sa Carbon Police Station miingon nga way nahitabong illegal arrest subay sa reklamo sa mga vendors kay ang nahitabo citizen arrest pinaagi sa mga sakop sa probe. Di sa mabuhian si Roselyn kay do na kini giatubang nga reklamo. Walay illegal nanuman kay kung illegal man gani wala na mo gisuod sa prisuhan kay kami madaot mi kay kaning pagkadakupa sitar man citizens arrest sa mga probe. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Subay sa mong hitabo kagahapon, buot ni Cebu City Councilor Alvin Dizon nga maimbestigar ang mga sakop sa probe nga gingong na nagmal og mga vendors. Andam sab nga moatubang sa investigasyon ang probe kay matud pa gibali sa mga vendors ang istorya. Gisundan ang aksyon ni Ray Pasaporte. Gitinguha sa Cebu City Council nga ipaimbestigar sa Commission on Human Rights ug Visayas Ombudsman ang probe team subay sa pasangil nga nanagmal sa mga vendors sa Cebu South Bus Terminal kagahapon sa hapon. Sa privilege speech ni Council Alvin Dizon sa sesyon ganiha, iyang gihulagway nga pagpangabuso ang gihimo sa probe, ilabi na ngadto sa magsuong Roselyn og Remafe nga kasamtangang gidetain karon sa Carbon Police Station. Nagtuo si Dizon nga ipahipos gyud ang mga vendors kay nagpadayon ang epic meetings. That the poor, the marginalized, and the vulnerable are treated as nuisance or eyesores in the highway en route to progress. Ang magsuon dunay tulo ka mga anak nga pulos PWDs nga gingong gitabangan og dakop sa probe base sa picture presentation ni Dizon. Matud ni Presiding Officer Vice Mayor Edgar Labilla,
Nakadawat siya og report kagahapon. Mao nga iyang gitawagan ang probe nga iparelease ang ilang dinakpan. Andam mohatag og abogado ang konseho sa duha ka vendors kun mopasaka sila og kaso batok sa probe. Laing gipresentar ni Dizon ang laing vendor nga si Lisa Yankin nga giingong nabunog ang naong human sukmaga sa sakop sa probe. Duha ka semana na ang nakalabay atol sa laing operasyon sa South Bus Terminal. Ang duha ka probe nga naglayog nako, ang usa gigunitan ko, ang usa gisumbag. Diagit sa naong kini nga naong o kini, no, napagani gamay nga ulat. I-prove pa na nila kung tinuod ba gyud na ma-act because kung tanawan na to ang video, helpless man kaayo, defenseless man ang duha ka vendor, si Rosalyn ug si Remafi, na kay gitabangan sila. Ang pasangil sa mga vendors gihimakak ni Probe Acting Head Wendell Senas. Gani iyang gipakita kining video nga nagpamatuod. Ngaway gibuhat nga dautan ang iyang mga sakop. Gingong duha ka tawo ang iyang gipada aron mubadlong sa mga vendors. Apan wa kini mopatuo. Hinungdan nga ilang gikumpiska ang ilang tinda. Kini ang hinungdan sa komisyon og namaak si Rosalyn kay gituok sab kuno sa taga-probe ang iyang igsuon. Wauntay dakop nga mahitabo apan ang magsuong Rosalyn og Remafe maoy milubog sa yuta. Laing gipakita ni Senas ang video ni Yankin. Kinsa nangangkon nga gisukmag sa taga-probe apan bali ang nahitabo kay siya mo'y nanukmag sa sakop sa probe. Ang mahitabuan ni sir, pwersa ang ato ang pagdakop sa items. For never gyud ang tao. Kaya di mawa pa man tay balaod nga dakpon ang tao. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Gibutyag sa kapulisan nga dunay mga delegado sa APEC nga manglakaw nga dili mananghid. Nang ginautsab ang pangu sa kapulisan sa rehiyon nga magpadayon ang kalinaw ug kahapsay sa Subo bisan og mahuman na ang APEC Summit. Nagsunod sa aksyon si King Perez. Katong tatlong Chinese yata nasa lubok na. Andun na river cruise na. Nasayran sa PRO7 nga dunay mga Chinese delegates na inay mutambong sa assigned meeting sa APEC dinhi sa Sugbo, maabot na hinuon sa Bohol aron maglaroy-laroy. Subay sa security protocol sa APEC, di priority ang pagbantay sa mga low-level delegates. Apan gihimong kamanduan ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas na ipamonitor gihapon ang mga lakaw sa maong mga delegado bisan pa nga gawas na kini sa APEC meetings. Hinuon ang mga high-level delegates sama sa mga ministers kinahanglan nga mosunod sa security protocol sa APEC. Talagang pasaway para din mga Pilipino pag nasa ibang bansa Dunay 553 ka mga foreign delegates ug 154 local delegates. Laing 175 ka mga delegado ang gipanglantawan nga mga bot karong adlaw. Why APEC-related incident nga natala ang kapulisan sukad sa kapin 20 ka mga meetings nga nahimo. Giangkon hinuon ni Banyas nga dunay gihapoy logistical and communication limitations ang ilang operasyon sa pagsigurong magmalinaw ng APEC. Kinahanglan sab nga mapadayon ang coordination sa ubang government agencies. Naobserbahan nga ang police visibility na patuman sa APEC Summit nga nahimong deterrent sa mga krimen. Hagit karon ni Banyas sa iyang liderato nga masustain kini bisan og mahuman ng APEC. Talagang yun yung challenge sa hepe, sa city director dito. How he can utilize his available resources. Gisuroy sab kaganina sa Police Community Relations Office ang APEC ceremonial route. Aron mang apod-apod og mga papel nga dunay mga security tips kabahin sa bomb threats. Mipahigayon sab sila og information drive sa mga tunghaan og establisimento. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Matod sa Cebu City Traffic Office, way rason kung nganong magbagulbol ang mga negosyante bahin sa truck ban nga ilang gipatuman subay sa APEC meetings. Kaysa wa pa nila kini gi-implementar, nagpatawag sila og tigom alang sa mahong katuyuan. Nasayran nga 90 na ka-drivers ang nadakpan sukad gipatuman ang truck ban niadtong Sabado. Nagsunod sa aksyon si Andrea Patenya.
Ang truck ban nagdili sa pagpasud sa mga dagkong truck gikan alas 6 sa buntag hangtod sa alas 10 sa gabii sa Apex Ceremonial Route nga mao ang kanhidan San Jose de la Montaña nga gitawag na karon og St. John Paul II Avenue hangtod sa Salinas Drive padung sa Marco Polo Hotel lakip na ang eskina Tesla Flyover padung sa Gorordo. Kung gusto gyung mo biyahe sa adlawan, mahimong gamito ng S. Osmeña Boulevard padung sa north o south. Sukad giimplementar ang truck ban ni atong Sabado, 90 na ka mga drivers ang nangadakpan sa Cebu City Traffic Office. 42 ang nadakpan atul sa unang adlaw, 7 sa Domingo, 17 ni atong Lunes samtang 24 kagahapon. 500 pesos ang multa alang sa mga drivers nga makalapas sa truck ban apan kung di kini nila masettle ug mapasakaan gyud og sumbong diha sa korte, moabot na ato sa 2,000 pesos ang ilang bayranan. Mato ni CCTO Operations Chief Joy Tumulak, daghan sa mga drivers ang mirason nga wa sila masayod kabahin sa truck ban, mao nga kun madapa nilag sita, pabalikon kini nila sa agi. Doon na dyo'y uban nga pipila ka mga trucks, bisag gipara na namo sila sa primerong eskina, kunuhay wa sila kitas enforcer, moderitso ginaugdagan, pero mababagan lagi hapon dito sa unahan, kay napuno magutag enforcers kanang J. Luna, kada tanang intersections doon na dyo'y mga traffic enforcer. Gitubag sa CCTO ang mga reklamo sa mga negosyante kabahin sa truck ban nga matud pa makapalangan sa biyahe sa ilang mga produkto. Matud ni ini, sa wa pa nila gipatuman ang truck ban, gitagbuo sa nila ang mga supplier sa hardware, simento, Cebu Truckers Association ug Cebu Port Authority alang sa konsultasyon ug mihatag sila sa ilang pagtugot ni ini. Doon ay series of consultations nga gihimo. So, kining oras nga gi-implement nato ang truck ban is consensus sa mga stakeholders na affected sa truck ban na sila mo i-recommend ini nga oras. Kung daghan pa ang nagbagulbol sa truck ban, base sa assessment sa CCTO, inanay nang naka-adjust ang mga commuter sa bagong rota sa PUJ ug mihangyo na lang silang dugang pulis nga magbantay sa mga bagong PUJ stops. Mipay mangnuusab ang CCTO nga dili exempted sa traffic rules ang mga APEC vehicles kun wa kini gisakyan og mga dignitaries. Kini human gireklamo ang usa ka APEC van nga nagpadayon og dagan bisan og stop signal ang traffic light. Gipaimbestigar na kini karon sa Police Regional Office 7. Once gani nga dunay mga inganana nga convoy, maalerto mi, mao na sa time nga temporary na mo i-freeze ang intersection unya give priority sa atong convoy. Pero kung panalitan why convoy, why escort, van lang nga nagdagan sa APEC and then may disregard sa atong traffic light, no, di na siya exempted. Andrea Patenia, News 5. Mga pulis nga gi-assign sa security sa APEC dili na makadawat og cash allowance. Giklaro sa Police Regional Office nga ibayad sa caterer ang allocation alang sa meal allowance sa mga pulis. Samtang ang ubang kwarta alang sa laing galastuhan sa pag-deploy kanila. Ang kalambuan sa maong balita giaksyonan ni King Perez. Kagahapon pa naabot ang pondo alang sa operasyon sa mga pulis sa APEC Summit meetings. Gikan sa Camp Crame, nakip sa Program of Expenditures ang tag 500 pesos nga gigahin sa matag pulis. Apan giklaro ni PRO7 Director Prudencio Tom Banyas, 300 pesos ni ini alang sa meal allowance. Gawa sa meal allowance, gikuha gikan sa 500 pesos. Ang gasto sa transportation, gasolina, rental ug ubang galastuan sa matag pulis alang sa 28 ka adlaw. Unang may reklamo ang mga pulis nga 150 pesos lang ang gihatag kanila. Dunay kapin 3,000 ka mga pulis ang gideploy diri sa Sugbo alang sa APEC Summit meetings nga nagikan sa mga police officers sa Central Visayas. Ita kong issue was that yung parang yung 150 na we decided because there was no, in the absence of guidelines, nga tinanong ko yung nag-deploy na tayo before, 4 days before APEC. Nag-deploy na tayo. Hindi pa yung counted. Apan giklaro ni Banyas nga wala na'y madawat nga cash ang mga pulis. Kaya ang budget sa meal allowance ibayad sa caterer sa matag task unit. Ang 150 pesos nga cash nahatag sa matag pulis sa miaging upat ka mga adlaw gikan sa kaulingong pondo sa rehiyon. Tungod kay gahapon pa naabot ang kwarta gikan sa Camp Crame. Ilang ipa-reimburse gikan sa maong pondo ang nahatag nga tag 150 pesos kung itugot sa Commission on Audit. In kind also.
But because siguro of the exigency ng panahon noon na pag-deploy, hindi pa sila nakakita ng ng caterer, baka binigay nila in cash. Ngayon, nahihirapan na tayo mag-clear niyan on how to get the receipts from those. Kasi naman nag-cater, pero katong mga medyo malalayo na mga mobile, parang gihatag sa ila in cash. Doon ay mga pulis nga may reklamo nga gibulsa sa mga kadagkuan sa PRO7 ang 500 pesos nga alokasyon sa matag pulis nga gisaad mismo ni PNP Chief Ricardo Marquez. Nang hinaot si Banyas nga nahatagan niya og katinawa ng mga nagduda sa PRO7. Because we at the end of the day, we're going to submit our liquidation sa COA. And pag itinago mo yung pera na wala, mananagot ka. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Usa sa mga highlights sa kapistahan sa lungsod sa Minglanilla niadtong weekend mao ang search for Mr. and Miss High School. 13 ka mga parisan nga mga estudyanteng babaye ug lalaki ang mirepresentar sa ilang tagsa-tagsa kamatunghaan nga nagbase sa maong lungsod. Milampas sa maong kalihukan si JP Laucatsera. Naglanog-lanog ang Minglanilla Sports Complex ni atong Biyernes sa gabi. Dihang nag-iyahay og pakita sa ilang suporta ang mga tinunan sa nagkadaiyang tunghaan sa ilang mga manok sa 2015 search for Mr. and Miss High School. Pinaagi sa maong kompetisyon, gipamatud-an nga di lang kutob sa ilang tagsa-tagsa katunghaan, mapaambit sa mga nangapil ang ilang abilidad ug kaalam. Karong tuiga, Chinese-inspired ang tema sa maong Beauty and Brains search. Ang paghiusa pinaagi sa pagsubok sa kaalam o kaanyag sa mga nangunang tunghaan dito sa Minglanilla mo'y nagmamahimong tema o highlight sa kapistahan sa maong lungsod karong tuig 2015. Kanay ako kay may mong garbo diri sa first district kay kami mao nakuna aning gamahan Mr. and Miss High School sa unang mga katuigan Miss High School man siya pagkalingkod na sa nako akong gipuna na siya Mr. and Miss High School Minglanilla Pension. Migawas nga mananaog isip Miss High School Minglanilla 2015 ang tinunan sa Immaculate Heart of Mary Academy nga si Tricia Ravanes Navarro og ang garbo sa Minglanilla National Science High School nga si John Raven Caparida mo'y gikoronahang Mr. High School Minglanilla 2015. Pinaagi sa mga indigay nga nagbansay sa mga tinunan aron makaangkon og confidence sa ilang kaugalingon posibleng sa maong pageant mga gikan unya ang morepresentar sa atong nasod ngadto sa international arena. Alang sa Aksyon Bisaya, JP Laucatsera, Agay! Nagkasabot na ang Alayon Party ug Partidong Liberal nga mag-uban sa 2016 national ug local elections. Gani gihimo na isip District Chairman si 5th First District Congressman Samsam Gulyas. Gisundan ni Jinky Roset ang kalambuan sa politika sa unang distrito sa lalawigan sa Sugbo. Formal nga gipaybaw ni Cebu Governor Junjun Davide nga mismong si SILG Mar Rojas mo'y mituboy kang 1st District Congressman Samsam Gulyas nga mahimong District Chairman sa unang distrito. Kini human nagkasabot ang Alayon Party nga makighiusa sa Partidong Liberal. Ang Alayon nga gitukod sa pamilyang Gulyas mipadayag na sa ilang suporta kang LP Standard Bearer Mar Rojas. Point, karon nga nanagay klaro ng kandidato sa Liberal Party, we need to unite all the allies, everybody, aron to give him the maximum benefit, maximum advantage here in Cebu. Ning kasamtangan si San Fernando Mayor Antonio Canoy mo'y District Chairman sa unang distrito ug aron way masuko sa desisyon ni Rojas, gitakda nga makigtagbo si Davide sa tanan nilang kaalyansa aron ipasabot ang kasamtangan nila nga sitwasyon. Mao ka na ang iyang initial, iyang preference no, sa kuan because he saw si Congressman Gulyas is doon ang member mo sa mga batanon mag-congressman dito and then maayos silang relationship ni Secretary Rojas. Si board member Julian Tebandaan sa 1st District mipaybaw na sab siyang pagbalhin sa Alayon gikan sa 1 Cebu nga iya sa pamilyang Garcia. Nalibog na kuan kaya ako dako akong utang kabubuton ni Mungguing sa akong pagka-ospital, dako isang natabang.
unya na vice governor po niya. Pero ako yung gisulti nga nakapangutan naman ko kumangwin hay man ang Cebu, no? Dugay man ko kayo nga nilihok ng Cebu. Nakakomit na ko, ako mudagan ako Konsehal sa Talisay, ang akong asawa mo na board member, committed namin ni Idigurias. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Customs Commissioner Alberto Lina mipasalig nga walay mawagtang sa mga sulod sa balikbayan box kung adunay inspection nga himuon. Dili na usab mohimo og random inspection ang customs ug ablihan lang nila ang balikbayan box kung kadudahan ang sulod niini. Ang balita giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Giklaro ng Bureau of Customs Commissioner Alberto Lina nga ang pag-abli sa mga balikbayan boxes mag-agad lang kung dunay namatikda nga anomalya o report nga aduna kini sulod nga kontrabando. Giklaro sab ni Lina nga kaniadto random ang pag-abli sa balikbayan boxes ug dili tanan ang ilang ablihan. Reference. And there is the reference. If we can find, if there's a, for example, if there's a motorcycle insert, and there is no declaration for motorcycle, then we can have it subject. Sige. Pero, Mark suspect. Kagahapon, ginemonstrate nila ang pag-examine sa usa ka container van gamit ang X-ray sa Mobile Container Vehicle Inspection System. Dinhi makita kung adunay kadudahan nga sulod nga wala malakip sa dokumento sa maong kargamento. Nasaan ito? Anong papeles? Nasaan ang invoice? Wala dito, sir. Bakit? Hindi man, actually, sir, pag dito sa X-ray, sir, ito mga Xerox lang po. No, you're the examiner. Yung nakadito. Where you're the examiner? Where is the examiner? Ang examiner po nito, sir, si Lopez. Kining container van nga gikan sa nasud sa Malaysia, gisusi ni Customs Commissioner Alberto Lina. Nasuta nga aduna kini depekto sa dokumento ug questionable ang pag-abot niini sa Sugbo. Hindi. Sinasabi ko lang na yun ang punto. Being practical about it. Ano ba ibig sabihin ng examination at X-ray? Hindi ba unawain niyo yun? Saan dumadating si Commissioner Lina? Hindi ba? Kung ganyan, paano? Kayo ngayon ang Commissioner. Kailangan proteksyonin niyo ang ating bayan. Baliktad tayo. Anong gagawin niyo? I-examine. Kaya nga hindi dapat magalit yung kababayan natin. Ginagawa lang natin yung ating dapat gawin. Kaya lang, pag-examine natin, ayusin lang natin na inaayos natin yung boxes. Hindi mo naman lahat bubuksan yung boxes, maring isa, dalawa. Napakadami niya, no? Mato ni Commissioner Lina, kung walay kadudahan nga sulod sa usa ka balikbayan boxes, walay himuon nga inspeksyon. Gipasalig sa Commissioner nga walay mawala nga mga butang sa ilang pag-inspeksyon sa usa ka balikbayan boxes. Pero wag silang mag-alala, makakarating yung kanilang balikbayan boxes. At saka ang pangako ko sa kanila, maiwasan yung minawawala. Ang plano namin is sumunod sa Pangulo. Ano po yung mga X-ray natin 100%. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Duha ka balaod nga nagproteher sa mga pasyente buot ipabutang ni Konsehal Alvin Dizon sa mga tambalan sa syudad. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Join the representatives of our private. Buti pabutang ni Konsehal Dizon sud sa mga hospitals ang kopya sa mga nasudnong balaod sama sa Republic Act 9439 nga nagdili sa pagpugong sa mga pasyente nga wa makabayad ug ang Republic Act 8344 nga nagsilot sa mga tambalanan nga mobalibad kun way down payment ang pasyente nga anaa sa critical nga kondisyon. Giduso ni Dizon ang proposed ordinance sa City Council aron mapatuman ang nasudnong balaod. Way pagsupak niini si Reverend Father Mike Camba kinsa nagrepresentar sa private hospital dinhi sa Sugbo. We are for the welfare of the people for having this. And so, as a Christian institution and also a law-abiding citizen, we adhere to that kind of ordinance. Thank you very much. Samtang ang Perpetual Soccer Hospital muduso og position paper sa higayon nga mobalik na sa Sugbo ang ilang labaw kinsa kasamtangang tua sa laing nasod. We will be submitting our position letter about this. For the information of everybody, Perpetual Soccer Hospital is owned by the congregation without support from anybody except from the patient's fee. Gipasabot sa konsehal nga iya kining
kay daghang sugbuanon ang wa pa masayod sa maong balaod ug daghan siyag nadawat nga reklamo sa di makiangayong binuhatan sa mga tambalanan. Ang tuyo nato niini nga ni file tag ordinance so that our patients will know their rights, no? Apan ang perpetual soccer midipinsa niini ug matud pa nila nga ilang atimanundaan ang ilang pasyente ilabi na kadtong dunay emergency cases. Una pa sila maningil og down payment kung mahumana og opera. Gani dunay mga tagtungod nga di makabayad ug ila kining papirmahon og promissory note aron lang makagawas ang ilang pasyente. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Sa mga mahiligon og animals, nakasuroy na ba mo sa Crocolandia? Din inyong makitan ang mga giamuman nilang endangered o endemic nga mga hayop. Sa Maong Nature Center sa makitaan ang largest crocodile in captivity sa Visayas. Atong ubanan si Andrea Patenya sa iyang pagbisita sa Crocolandia. Usa sa mga paboritong bisitahon sa mga turista dinhi sa Cebu ang Mactan Shrine, diin makitaan ang higanting statwa sa isog nga si Lapu-Lapu. Apan nasayod ba mo nga duna say laing sikat nga Lapu-Lapu dinhi sa Cebu? 16 feet ang gitas-on ug kapin usa ka tonelada ang gibug-aton. Ingon ini nakadako ang largest crocodile in captivity sa Visayas nga ginganlan sab og Lapu-Lapu. Dinhi siya makit-an sa iyang kaugalingong pond sud sa Crocolandia sa Dakbayan sa Talisay. Usa ka 60-year-old saltwater crocodile si Lapu-Lapu nga kauban sa 25 ka crocodilians nga makit-an sa Crocolandia. Gipanganlan siya Lapu-Lapu aron ipares kang Magellan, ang unang crocodile nga na-rescue sa Tag-iya sa center. Usa sa mga atgan sa mga bisita sa Maong Nature Center ang pagpakaon kang Lapu-Lapu. Kaniadto, 15 ka manok ang mahurot ni ini matag feeding. Apan kay overweight na kini, gitambagan sila nga ipaubos na kini sa striktong diet. Gihimuan sab kini nila grampa aron maka-exercise. Matod sa keeper sa Crocolandia, gipanganlan nila ang ilang mga buaya depende sa ilang behavior. Sama ni Aloha nga mao'y unang mugawas aron tagbuon ang guests. Si Showgirl nga kanunay muhawa sa tubig gadulay dakong water hyacinth sa lawas. Nagtupad ang pond sa Crocs nga silang Bruno Mars ug Britney Spears, samtang si Nasty ang daw isog sa grupo. Gisuwayan sab nila nga mag-breed og alligators diin U-shaped ang simod niini, di sama sa mga crocodiles nga V-shaped ug kanunay nga makit-an ang ilang ngipon kung nagtakom ang baba, mao nga murag nagisipirmi. Tumong sa taga Crocolandia nga mawa ang kahadlok sa tao sa mga buaya ug unta, maundang na ang pagtandi kanila sa korupsyon. We associate corruption, like corrupt officials, we say buaya. But why do we say that? Crocodiles, by truth, when they're full, they don't eat anymore. So it's so unfair to compare crocodiles to our corrupt politicians. Gawa sa crocodiles ug alligators, duna say nagkadaiyang hayop nga makit-an dinhi, sama sa nagkalain-laing species sa langgam ug bitin, ostrich ug mga endangered ug endemic animals sama sa tarsier ug Palawan bearcat. Apan ang paborito sa mga bata mao si Aragon, usa ka sulcata tortoise nga mahimong mahikap. Makakita ko mga animals balak endangered na. Dagan malen. We do interaction because our little kids, they can appreciate animals more if they get to interact with them. With crocodiles, they get to appreciate crocodiles because they can see that crocodiles are safe. Crocodiles don't eat people. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenya. Crocodiles don't eat people, Attorney Georgia. Ito ka. Basta busog. May kaniwa mo attempt og feed si Andrea. Bitaw, isog na ba Sa kayo ni Andrea? crocodile, no? Did you see that picture? She was holding the snake. No, but honestly, I like what they say na stop associating the buaya to the politicians. Pero mo gina, di, mingon kana bitong sa basket, di ba? Nya kanang di ka mamasa. Unsa man ka? Buaya. Oh. But how did it start? I wonder why. Kaya as they say, ang buaya stops eating when they're full. Ang politician, kaon lang kaon. I mean, not all. Tungod siguro nas kadako sa sa buaya bitaw nga halos tanan makaon. Pero
Dito sa Australia, sa ubang nasod, ang buayang may kanon. Na may crocodile meat. Apparently, it's good daw ang meat. But I've never tried. Mura kunog manok, pero wata ka. Siguro kay manok may gikaon. So di na to tagag idea. Kay basin niya sunod dia sa Crocolandia, doon na nasa niya crocodile meat. Yeah. But you know, it's worth a visit. I've been there a few times because of my children. Really? Yes. That's what we need actually there is Yes. ato ang syudad, no? Yeah. Kaning zoo. Yeah, and my children Para sa loves it mga because bata. there's so many animals na Educational. makitaan yun na di na to makitaan in our everyday lives. Congratulations sa Crocolandia. Mao kadto ang tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!